kini ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Webes. PDL gibunog sa wala papatya. 11 ka mga panimay sa Barangay Hagubiao, Mandawi City naugdaw sa sunog. Mga mag-uuma sa Zamboanguita, Negros Oriental mitsabaw sa kadaot sa ilang kahumayan. Og 480 ka mga mananagat nga adunay registered motor bangka nakadawat og tag 3,000 pesos nga cash relief assistance. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibord Castro. Nakaangkon og grabing bunog sa lawas, apil na ang paghubag sa pribadong parte sa lawas ang PDL nga si Fernando Prahes, kinsa nakalasulod sa Cebu City Jail. Gituhuan nga nag-antos kini sa wala pa mamatay base sa resulta sa autopsy nga gihimo sa NBI. Atong saran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa mo kinay ang nigawas nga finding sa gipahigayon nga forensic examination sa National Bureau of Investigation NBI Sevro sa ilang paghiling sa lawas sa PDL nga si Fernando Prahes. Gipakita ni Dr. Rene Cam, forensic expert sa NBI Sevro, ang mahulagway sa lawas ni Fernando Prahes nga naputos sa bunog. Nahisama sa talong ang kulor sa duha ka paa sa PDL tungod matud pa sa dugo nga nagpundo ilawom human maigo sa gahi nga butang. Gipanag-ing ni Dr. Cam nga susama sa naigo sa padol kung adunay nahitabong hazing. But if blood accumulates on the thigh, mga 1,000 cc, meaning to say, it is not tolerable na sa body. So it can already cause death. Aduna usay nakita nga mga garas-garas sa lawas o ang defensive wounds usamad sa siko sa PDL nga posibleng nalagang pakini atol sa pagdagmal kaniya. Mihubag usab ang scrotum ni Prahes. Dako na kayo iya itlog, no? Maybe pagpadol, maigo po ang iya itlog, or there is a possibility nga gituyok yun. These injuries did not occur earlier, meaning this could have happened almost every day. Kanang gusto lang siya padulon lang gid siya. Gidugang ni Dr. Cam nga dili lang kausa ka higayon ginagmala ng PDL hangtod nga wa na kini makagwanta og misangpod sa iyang kamatayon. Gipasabot ni Dr. Cam nga wa siya nakita nga problema sa kasing-kasing sa PDL apan posible nga ang kasakit nga gibati sa lawas nini ang nakaingon sa paghunong na sa pagpitik sa iyang kasing-kasing. Subay kini sa migawas sa death certificate sa CCMC nga sudden cardiac death acute coronary syndrome ang cause of death ni Prahes. Ang resulta sa autopsy itugyan sa NBI ngadto sa Commission on Human Rights nga mao'y nag-request niini. Kini human midangop sa CHR7 ang pamilya ni Prahes tungod sa pagduda nila nga adunay foul play sa kamatayon niini. Samtang ipadayag sa opisyal sa Bureau of Jail Management and Penology Region 7 nga nagpadayon ang ilang investigasyon sa kamatayon sa PDL. Investigation is ongoing during this matter po. Si Prahes na bilanggo sa City Jail tungod sa kasong pag-among-among sa 11 anyos nga babae ni atong buwan sa Marso. Nisibaton ta siya dito sa kauluhan apan nadakpan sa mga otoridad o gidala pagbalik sa Cebu. Apan napalgan siyang wa na ipanimuot ni adtong adlaw Sabado kinsa gidala sa CCMC apan gideklarar nga dead on arrival. Sa gikatakdang isumiter sa NBI ngadto sa Commission on Human Rights CHR7 ang resulta sa ilang gihimong autopsy o gamiton kini sa gipahigayon nga parallel investigation sanglit nagpahigayon usab og investigasyon ang Bureau of Jail Management and Penology og posibleng gamiton usab kini sa BJMP ang autopsy result nga gipahigayon sa NBI Sevro. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo. Mihigo sa dakbayan sa Mandawi ang managlahing sunog nga nakaapekto sa ubay-ubay nga mga panimay. Ano ang report ni Nico Sereno? Daling miresponde ang kabumbiruhan sa Purok Ruby, Sitio Santa Cruz sa Barangay Hagubiao. Kininihang gialarma ang sunog pasado alas 9 kaganihang buntag. Nagsugod sa ikaduhang andana sa usa ka balay nga daling mikatap sa mga tapad niini.
Napaubos sa second alarm ang maong sunog. Gi-investigate pa gyud sa ato ang mga BFP kung usa jud hinungdan, pero ang initial lang ganina man gud mga kadlaw nag-burn out. Unya ang storya pa na siya gyud nga nakalimtan og off siguro. Nya mao to nagsugod jud ang kayo sa taas. Gawa sa ilang sityo, mitabok pa ang kayo sa pipila ka mga balay sa tapad nga subdivision. Nakan-an sa kayo ang pipila ka mga konkretong panimay sa maong village. Human sa usa ka oras, gideklarang fire out ang sunog. Sa kinatibukan, moabot sa 5 ka mga balay sa sitio Santa Cruz ang naugdaw. Samtang 6 ka mga balay sa subdivision usab ang partially damaged. Nga mga light materials dali ra kay tawo na concern na ugdaw town. Samtang kagabi may laing sunog sab nga nahitabo sa Mandaue City gihapon didto sa may barangay Basak. Nadawat ang alarma mga alas 7:11 kung diin makita sa video ang daling paglamoy sa kayo sa istruktura. Na fire out kini mga alas 7:45 na sa gabi. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga bus pasahiruan gikan sa Habagatan paingon sa syudad sa Sugbo ginidan una nga makaagi sa Natalio Bacalso Avenue karong gabi Huwebes hangtod ugma sa hapon Biyernes tungod kini sa kapistahan sa Senyor San Jose sa Barangay Tabunog. Ano ang report ni Femery Dumabo? Sugod alas 6 karong gabi, ipatuman na sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority o City Toda ang rerouting. Giyawag sa City Toda ang mga bus pasahiruan nga gikan sa Habagatan ug mopaingon sa syudad sa Subo. Ngadto lang una moagi sa Cebu South Coastal Road. Kini gumikan kay magpahigayon og foot procession ang mga deboto ug parokyano sa St. Joseph the Worker diha sa Barangay Tabunok. Subay na kini sa kapistahan sa St. Joseph the Worker ug mga adlaw. Gihimo ang rerouting aron kalikayan ang grabing kahuot sa trapiko. Mato di Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga mosubay ang prosesyon sa usa ka lane sa N. Bacalso pa northbound, paingon sa Esquina Sangi. Moray turn kini sa Esquina Sangi, paingon na sa San Isidro ug mobalik sa Dan Victoria, laos na balik sa simbahan. Mihangyo ang City Toda sa mga adunay lakaw nga likayan una ang pag-agi sa Tabunok sa mga oras gikan sa alas 6 sa gabi hangtod na karong alas 8 o alas 9 sa gabi. Samtang susamang ruta ang agian usab sa himuong street dancing ugma Mayo 1 atol sa adlaw sa fiesta. Diin ang rerouting sugda na sa alauna sa hapon ug posibleng hangtod na kini sa alas 4 o alas 5 sa hapon. Ang street dancing ang adunay siyam ka mga contingents diin mohunong sa tulo ka judging station. Among giawhag katong mga bus nga di pasahiruan ug ang katong pabantang nga mga sakyanan nga kita south na way tuyo diri sa N. Bacalso Avenue, amo silang giawhag sa pag-divert South Coastal Road o niya paingon dito sa East RP. So, tanang mga di pasahiruan na sa East RP balik na sa mabaling na yun gawa sa N. Bacalso Avenue. I-expect po na adunay volume po sa mga sakyanan kay gawas nating sweldo karong adlaw o niya human holiday sa tugma. Ang mga personnel sa Talisay City Police uban na sa mga traffic enforcers sa City Toda ang gipakatap aron mo patunhay sa kahapsay sa trapiko ug peace and order. Labi na nga gikonsiderar nga business district ang Barangay Tabunok. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nahulog sa kamot sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation ang mga lalaki nga migamit sa ngalan sa Visayan Electric aron mangilkil sa mga konsumidor. Ano ang report ni Alan Domingo? Kinsa may gago, sugo nimo. Nalitag sa mga operatiba sa NBI Sevro kining lalaki atol sa gipahigayon nilang entrapment operation sa Dan B. Rodriguez, dakbayan sa Sugbo. May sakyan nila. Wala sakyanan sir. Ha? Wala po sakyanan. Sige, sakyan mo pa doon dali. Wala ragal. Tasra ko sir. Ang lalaki na ilang si Lawrence Torrefield kinsa na nabigit sa extortion sa mga vehicle consumers. Modus niya ang pagtamper kuno sa metrohan sa kuryente aron mugamay matud pa ang bayranan sa kuryente. These acts violate Republic Act 7832, also known as the Anti-Electricity and Electric Transmission Lines Materials Pilferage Act of 1994. Giangin sa suspek ang iyang kauban, hinungdan nga nagpahigayon og follow-up operation og nakuhaan og illegal nga drugas. When we arrived at Barangay Guadalupe, Cebu City, they were in the act of sniffing shabu, and because of that, Gapod was able to escape, but Yancy Cabanillas Zapanta was arrested by NBI Sevro for this illegal act.
Gibutyag sa mga opisyal sa VECO nga aduna sila mga nadawat nga susamang reklamo gikan sa ilang mga kliyente. Giklaro nila nga dili konektado sa ilang kumpanya ang mga nalambigit sa nasong tinunto. Gidugang nila nga tinud-on ang pagukod sa mga taong malambigit sa ilegal nga kalihukan gamit ang ilang pangalan. Delikado matod ba kaayo ang gihimo sa mga nalambigit tungod kay posibleng musangpot kini sa sunog o uban pa mga problema. Nanawagan sila nga makig-alayon kanila og sa mga otoridad kung adunay masayran nga naghimo sa susamang mudos. We appreciate the help of NBI Sevro kay paspaskid kay sila nakatabang sa mua. The moment we reported it, they coordinated with us and planned for the entrapment operations. We're very grateful and thankful to the National Bureau of Investigation for their unwavering support. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nabatyagan na sa mga mag-uuma sa barangay Nasigid sa Zamboanguita, Negros Oriental ang epekto sa grabing kainit sa panahon. Ano ang report ni Orchid Silapingkaw? Dayag na ang epekto sa huwaw sa barangay Nasigid tungod sa naughang basakan nga ni sangpot sa pagkalaya sa ilang kahumayan. Naabtan sa GMA News si Leo Lozano nga nagpaani sa halos 1 ka ektarya niyang kahumayan. Kini na lang ang nasalbar sa iyang mga humay human nga mahubsi og tubig ang basakan sa ilang lugar. Nahubsan og tubig ang ilang basakan human nga maguba ang gate valve sa Sanigig Dam. Tungod sa huwaw, apektado ang linibok ka mga ektaryang basakan sa ilang dapit. Naughan na usab og tubig ang suba nga nagsupply og tubig sa ilang dam ug tungod niini apektado na usab ang ilang irrigation canal. Adunay gamay na ani si Leo apan ang ubang mag-uuma wala kay ang kahumayan nangalaya na. Giangko ni Lozano nga dako na ang ilang alkansi tungod sa grabing kainit. Wala pa niya mabawi ang gasto sa abono, binhi ug sa pesticide. Aduna may mga gamay makaon ang iyang pamilya apan naglibog pa siya kung unsaon niya pagpananom kung mulungtad pa ba og dugay ang huwaw. Sumala sa pag-asa, magalungtad ang El Nino hangtod na sa katapusang bahin sa tuig. Nabalaka karon ang mga mag-uuma ang giingong Super El Nino o kaha-strong El Nino nga mohatod sa grabing kainit sa panahon. Laing suliran karon sa mga mag-uuma ang tubig nga mainom sa giatiman nila mga kahayupan sama na lang sa baka ug kabaw nga mosib-sib sa laya na nga mga sagbot. Pangindahay sa mga mag-uuma sama kang Manong Leo nga unta adunay hinabang gikan sa gobyerno alang kanila. Makabunga kuno pero minus kuno tayo dili kuno ingon nga ano kay na pwede siya magdam daot man. Padayon pang gikuha sa GMA News ang habig sa Municipal Agriculture Office ug sa Department of Agriculture. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Posibleng mupatuman na pod og oil price hike sunod semana matud sa oil industry sources. Nga base sa duha ka adlaw nga trading sa Means of Platts Singapore, piso hangtod 3 pesos ang ipasakang presyo sa matag litro sa diesel. Samtang piso hangtod 2 pesos ang ipasaka matag litro sa gasolina. Matud sa Department of Energy, paabuton pa ang resulta sa trade hangtod ugmang adlaw alang sa final nga lihok sa presyo sa petrolyo. Samtang wala pa'y final nga kasabutan alang sa kalinaw kali sa Amerika ug sa Iran, taliwa sa pag-awhag ni US President Trump ngadto sa Iran nga makigsabot na alang sa kalinaw. Gipaspasan karon ang pagpamutol sa mga sanga sa kahoy sa mga personnel sa Action Agad Team sa Talisay City samtang ting-init pa. Ano yung report ni Fem Ridumabo? Tulungan to sa 4 ka mga hangyo matag adlaw ang madawat sa Action Agad Team sa Talisay City gikan sa mga Talisaynon alang sa pagpaputol sa mga patay na ulaya nga mga punuan sa kahoy kay gikahadlukan kini nga matumba paingon sa kabalayan. Mato ni Gary Tunggunon, ang pangulo sa Action Agad Team, nga ang uban usab gikahadlukan nga maoy makamugna og sunog. Ilabi na ang mga laya nga dahon sa maong mga kahoy duol usab sa electrical wire. Atong aksyonan labi na kanang sa mga barangay request kahoy nga mga wa na kayo kanang delikado na kayo kay tungod sa init nga taas na kayong init nga sagan lang alaya nga mating kahoy ni pakuha gyud tag balay kay delikado man gyud ang ilang balay
Ning abo na stingwan likado kay labi na mahum na siyuta. Samtang daghan usab ang nagpalimpyo sa mga kanal o drainage diha sa mga nagkadiyang sitio ug sa National Highway. Lakip na sa mga subdivision nga apil sa mga grabing gibahaan niadtong November tungod sa bagyong Tino. Human nga hangtod karon daghan pang mga lapok nga nibara sa drainage. Gipaningwa sa Action Agad team nga matubag ang tanang mga hangyo nga palimpyo sa kanal ug ang pagpamutol sa mga patay ulaya nga mga punuan sa kahoy. Hilabi na nga mukalit ra usab ang pag-uwan. Ato ring limpyo kini bitong mga main road. Ato nagsigpig limpyo ron. Nga daghan sa king request mo kasagan di ka Pan River kanang mga subdivision bitaw ma'am. Kay pag bagyong Tino ang katong ilang mga kanal diha. Daghan pa yung kay mga lapok nga kuwaonon. Ya mausad lagi kay gumikan sa di kay tadaghan bitong tao ato anam-anam lang gyud. Anaw sa buban mga hangyo nga nagpaayo sa mga tubo o linya sa patubig. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Isip abag sa mga mananagat nga apektado sa krisis karon, miapod-apod ang Lapu-Lapu City LGU og tag 3,000 pesos ngadto kanila. Si Juan Merondina sa report. Unang naapuran kagahapon sa buntag sa tag 3,000 pesos nga financial relief assistance sa Lapu-Lapu City Government ang 330 ka mga mananagat gikan sa isla sa Kaubian, Panganan, Kauhagan ug Ulango Island. Ang payout gipahigayon sa Mini Hoops Dome sa Ulango Island. Samtang pagkahapon, ang 150 na usab ka mga mananagat sa mainland Lapu-Lapu City ang nakadawat sa tag 3,000 pesos nga financial relief assistance. Ang naasoy mga beneficiaries mao kadtong mga adunay rehistradong motor bangka. Sa pagkakaron, gituki pa sa lokal nga hagamhanan ang assistance nga posibleng mahatag usab ngadto sa ubang mga mananagat nga way kaugalingong motor bangka o bakha bugsay ang gamit. I'm sure next meeting namo sa crisis management, Mayor will have her instruction, no, and the committee maybe. But karon ang klaro jud nga gitarget na to na as per instruction ni Mayor of agreement sa crisis management committee na this week dapat na payout na si motor bangkas. Sa bigas bahin, matod ni Konsehal Quizon, hayan sa May 4, subli nang makapalit sa tag 20 pesos matag kilong bugas ang mga upunganon gikan sa Food Terminal Inc. Ning higayuna sa Covered Court 1 na ipahimutang ang naasoing supply sa bugas. Mas daghan na usab ang makapalit sa baratong bugas kay gisaka naman ngadto sa 500 ka mga individual ang mamahimong makapalit matag adlaw ug tag 10 ka kilo. Hinuon, gikinahanglan gihapon ang certification gikan sa CSWD ilabi na kadtong nahasakop sa mga indigents. Based on our agreement kahapon nga naagyod sila naagyod sila i-cater nga mga walk-ins nga mo fall under others. O dili lang kay PWD, dili lang kay seniors, dili lang kay solo or members sa 4Ps. Nagsugod ang pagpamaligya sa Food Terminal Inc. sa tag 20 pesos matag kilong bugas sa Lapu-Lapu City niadtong March 26 apan nahunong kini pagka-Abril 21. Sulod sa 14 ka adlaw, 4,580 ka mga sakop sa vulnerable sector ang nakapahimos sa gibaligyang baratong bugas. Samtang sa May 11, magsugod na usab pagpamaligya ang Lapu-Lapu City LGU sa tag 20 pesos matag kilong bugas. Apan adto kini himuon sa matag barangay. Dili man pud ingon nga ang tanan gyud pwede mapalit kay dili man pud kaigo ang atong stocks pud siguro. So depende na on saon pag-prioritize sa barangay kay ang sa city will be barangay based naman ta. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mga kapuso, ani akitay public service announcement. Panawagan kung kinsa katong nakakita kang Vanessa Gesim, 18 anyos, nga taga Saksak, Dalaget, Cebu. Palihog lang pagkontak sa iyang inahan nga si Alicia Gesim sa numerong 0936-846-7124. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nakaangkon og 7 ka gold medal sa nakalain-laing swimming category ang usa ka 15 anyos nga Boholano swimmer sa milabayng Sivira Amit karong tuiga nga gipahigayon sa City of Naga, Cebu. Ato siyang ilailahon sa report ni Orchid Slapingkaw. Sa iyang walay kakapoy nga paglangoy, gipakita ni Luis Sanchez Jurado nga ang edad dili babag
aron mamahimong kampyon. Sa 2026 si Vera Amit, nakakuha siya og 7 ka gold medals, usa ka talagsaon nga kalampusan alang sa usa ka 15 anyos nga atleta gikan sa Bohol. Sa luyo sa iyang kadaugan, mao ang disiplina ug sakripisyo. Sa iyong pagmata, taas nga oras sa ensayo ug walay huno nga pagpaningkamot aron mas mulambo pa. Kuan ni si Luis, disiplinado si Luis. Nasa goal, nga consistent siya sa iyang gibuhat. Dili sayon ang dalan padulong sa kadaugan. Kada lap, puno sa kakapoy. Kada ensayo, puno sa sakripisyo. Pero alang kang Luis, ang kakapoy dili babag, kundi hagit aron mas muligon. Ug sa dihang niabot ang 2026 si Vera Amit, iyang gipakita ang bunga sa iyang paningkamot, kusog, kaisog ug kasing-kasing sa usa ka tinuod nga kampyon. 1, 2, hangtod 7 ka gold medals ang iyang nadaog sa usa ka talagsaong kalampusan nga nagpasidlak sa pangalan sa Bohol. It wasn't expected. It was quite a surprise, but I managed to do it. Si Luis Sanchez Jurado, usa na ka ehemplo sa kabatanunan nga bisan unsa pa kadako ang damgo basta adunay determinasyon o kasing-kasing kini mahimong realidad. Samtang adunay mensahe o panawagan si Coach Andrew sa atong gobyerno alang sa mga atleta. Support sa government, then we need facilities. Karon ang mga parents ang gasuffer sa ilang training. Usa ka istorya sa inspirasyon gikan sa Bohol. Si Luis Sanchez Jurado padayon nga naglangoy padulong sa mas dako pang mga damgo. If you're an athlete, you have to block out all of the noise. Just focus on your goals and keep pushing. Ang success is really instant. We need more time. Training sometimes every game dili same ang performance. Kanya naay time nga mapildi ka, naay time nga modaog ka. Pero it's part of your journey. Ako si Orchid Salapingkaw, Balitang Bisdak. Hapit na madugta ang patayng lawas sa usa ka masuso nga nabangalan sa Bakawan sa Barangay Cambilao, Bai City, Negros Oriental. Nakitaan sa mga mananagat sa lugar ang nasangit sa gamot sa bakhaw ang patayng lawas sa maong masuso. Sa post-mortem exam sa Bai City Health Office, posibleng namatay ang maong masuso diyang gipanganak kini tungod kay putol na ang umbilical cord niini o gilabay aron itago ang nahitabo sa masuso. Mato ni Police Lieutenant Colonel Ricardo Tiro, ang hepe sa Bai City Police Station, nga gisusi na karon ang record sa City Health Office ug sa mga barangay health center sa mga barangay Cambilao ug Luok. Tumong niini nga masayran kung si kinsa ang nagpa-prenatal exam ug kinsa kaha ang bag-ong nanganak. Nagduda ang kapulisan nga posibleng tagalaing lugar usabang inahan sa maong masuso tungod kay ang lugar diin nabangalan ang masuso at bang sa baybayon sa barangay Manipis, Tanay City. Posibleng gianod ang patayng lawas sa masuso paingon sa Bakawan sa barangay Cambilao. Nanawagan karon ang kapulisan sa mga tao nga nakaila sa inahan sa pagpahibaw kanila. Akong panawagan sa atong mga kaigsuonan og diin ay sakop sa Bais o sa Tanay o naas na ibawan bagong gipanganak or bagong nanganak atong kaigsuonan nga diin mo ay inahan aning maong bata o kinsay responsable sa paglabay sa bata, manginaot ko nga mo ares na sa opisina. Angayang mag-amping kanunay tungod sa nagkagrabing kainit sa panahon ug tungod niini angayang mangandam gihapon sa posibilidad nga uwanon ang ubang lugar sa nasud. Sa tibuok nasud, nabatyagan ang epekto sa kainit ug kaigang sa hangin tungod sa easterlies. Subay sa latest forecast sa Pag-asa, 14 ka mga lugar sa nasud ang posibleng makasinati sa danger level nga heat index nga moabot sa 43 degrees Celsius ug mga adlaw. Bisan pa niini ana gihapon ang kahigayunan nga uwanon o kahamasinati ang pagpanugdog og kilat. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang ubang lugar sa northern ug eastern Samar ug sa uban pang mga lugar sa Cebu ug Bohol. Makasinati ang pipila ka mga lugar sa kalit-kalit ug katag-katag nga mga pag-uwan-uwan.
Nakaangkon og grabing angol sa ulo ang motorista human kini mibangga sa konkretong Center Island sa National Highway sa N. Bacalso Avenue sa Barangay Tabunok, Talisay City, pa northbound. Nahitabo ang insidente alas 2 sa kadlawon niadtong Miyerkules. Ginganlan ang motorista nga si alias Jericho, 24 anyos, usa ka merchandiser sa usa ka mall sa lungsod sa Minglanilla ug mulupyo sa Talisay City. Sa pakisusi sa kapulisan, kusog kining nagpadagan sa iyang motor dihang kalit lang mibangga sa Center Island. Tungod sa impact, natumba ang motorsiklo ug naigo ang iyang ulo. Dali kining gida sa tambalanan. Usa sa gitanaw sa Talisay City Police ang posibleng nakatagpilaw ang motorista kay gikan matud pa kini nag-overtime sa trabaho. Padayon pa usab ang ilang pakisusi. Umukadto ang labing dako og nagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro ug kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay gidapigan, walay giprotektahan, kaniadto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Mayong hapon mga kapuso.